Mga balay sa sitio Tabuan, Barangay Kalahuan, Minglanilla, Cebu, ipangrak-rakan. Mga drug pushers nadakpan sa mga operasyon sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo, Mandaue ug Konsolasyon. Duha ka empleyado sa Barangay Calamba positibo sa paggamit og gidli nga drugas. Police Regional Director mangunay og patrolya aron pagsusi sa police visibility nga gimando sa PNP Chief. Naing matang sa iho gibaligya sa merkado sa dakbayan sa Mandaue, samtang Dawis Bohol padayong gipaubos sa Red Tide Alert. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Lunes, petsa 20 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, ang Department of Education Cebu Province Division uban ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission mipaligon sa programa nga Barkada kontra Droga nga ipatuman sa matagtunghaan nga sakop sa lalawigan sa Sugbo. 235 ka mga schools presidents Luku Provincia Glan ang nagtapok alang sa duha ka adlaw nga seminar kabahin sa illegal nga drogas. Katuyuan sa school-based program nga mas mamonitor sa matag Supreme Student Government ang mga illegal nga kalihukan sa ilang mga kaubang tinun-an ug bisa na si ila mismong magtutudlo. Nasairan nga ang peer pressure mo'y usa sa mga hinungdan kung nganong ang usa ka tinun-an makat-on paggamit sa illegal nga drogas. Tinguha sa sipadak nga makahatag og epektibong programa aron hingpit nga mawa ang problema sa drogas sa mga estudyante. We design a program wherein makasabot ang SSG on how to formulate a program para sa na effective sa ilang eskwelahan. Sa 70 ka kawani sa Barangay Calamba, duha ang nagpositibo sa drug test. Nagtuang pangu sa City Office for Substance Abuse Prevention nga kung itunga pa ang 15 ka mga kawani, posibleng nadungagan ang ihap sa mga may positibo sa drug test. Ray Pasaporte, Suginlimi. Duha ang napalgang positibo sa paggamit og gidili nga drogas sa 70 ka kawani sa Barangay Calamba sa labing uwahing surprise drug test nga gihimo sa City Office for Substance Abuse Prevention kon kusap ni adtong Biyernes. Matud sa pangusa-kusap Dr. Alice Utlang nga posibleng sobra pa sa duha ang magpositibo kung nakatunga pa sa drug test ang laing 15 kakawani. Wa pa mahibaw ini Utlang kung babay o lalaki ang duha nga nagpositibo ug asa na assign sa barangay. Karong adlaw makigtagbo siya kang Kapitana Yvonne Feliciano. Dili gyud ko ma-surprise kung sa barangay, no? Especially kay ang bisag sa Calamba or sa uban labi na diri sa syudad kay base sa record sa una sa ang gadala pa sa katong laing ga handle sa COSAP na naman na sila history nga naay positive. Murag karon na mga siguro mo ipinakagamay. I do not know kung Dugang ni Utlang, magdepende na sa kapitan kung unsay buhaton sa duha. Apan kung siya ang pabuton, mas maayong pahamtangan og silot og ipaubos sa rehabilitasyon. ang amo gyud nga kinahanglan adto na gyud sanction, no? Unya kung na-sanction para makabaliksad, no na intervention. So ang amo gyud i-offer kanunay naagi intervention nga himuon kay if mag-continue sila gingunana nya wala sila natabangan, no? Wala sila na corrected. So padayon lang gyapon lang bisyo. Ito kay why sanction? Why sanction? Mao lang gyapon. Unless Uyon hinuon si Utlang kung pananglit hatagan og tsansa sa kapitan ang duha. Apan kinahanglang paadtuon silang buhatan aron moapil sa ilang programa nga outpatient rehab. Kay mahuglang og way kapuslanan ang ilang gihimo nga drug test kun way silot nga ipahamtang. Ray Pasaporte, News 5. 12 katao nga nalambigit sa illegal nga drugas na sikop sa managlaing operasyon sa kapulisan ni adtong weekend. Suginlimi Ryan Sorote. Tugong anak ko, ang tay lain kon. Ang tay grado, grade 2 ang gugut.
kay di kaigo ang kita sa iyang pagkalabasero. Nag-sideline sab sa pagka-drug pusher si Hilario Torion sa sitio Lawis, Barangay Pasig, Dakbayan sa Sugbo. Nasikop siya sa bypass operation sa Arsog 7 pasado alas 9 kagabi, human nakadawat og reklamo ang kapulisan sa mga kadudahang tao nga musud gawa sa drug den ni Hilario matag adlaw. 5 kadagko og siyam ka mga gagmayng pakete sa shabu ang nakuha gikan sa dinakpan nga mobalor og 300,000 pesos. Gingong makahurot og di mo minus 100 grams nga shabu ang dinakpan og giingong di pa lang dugay kining gideliveran. Giangkon sa dinakpan ang iyang binuhatan apan wa niya gitug-an sa mga tigbalita ang pangan sa iyang supplier nga taga Pasig Rasab. Nasakmit sad kining duha ka video karera og upat ka mole-mole machines di naatlan nga nagduwa silang Ruel o Crisanto Laborde, Inocencio Tampos ug usa ka Adones. Gawas sa iyang mga suki sa Pasil, nasayran nga mag-deliver sab kini og shabu sa Dakbayan sa Danao kay nalambigi sab siya sa pagpamaligyaw ng illegal nga mga armas. Oo, sa karon isda man ko. Oo. Alam po bawod mga bata ba. Some of the mga tao sa Danao, nakuha po niya ka items. So mo na iyang style siya babae na. So gawas dili. Gawas din sa Pasig. Subject sab sa bypass operation sa Consolacion Police niya atong Sabado, si Ramon Retisa, kinsa giingong nadakpan na kaniadto sa susamang kaso sa pagpamaligya og shabu. Giingong mga habal-habal drivers ang sagad ng mga customers ni ini, kinsa magsuyop ra sabsud sa iyang panimay sa sitio Sunok, Barangay Tayud. Nakuha gikan sa iyang posisyon ang 17 kagagmayng pakete sa shabu, drug paraphernalia, 38 kalibreng armas, bypass money nga 400 og halin sa drogas. Lakip na nasikop ang kapuyan ni ini og usa ka customer. Di pa surveillance ako dito. Daghan di mga bihi kay mga alas 11, alas 12. Daghan di magtapok diha nga mga dabi sa bagabal. Ano ko lingaron sa samo nagkaringon ako ginagmay. Ito ba, ang kuha na ko malingaron ko ba kay? Ako siya, ma'am niya, ako siya ginag, di ka muna magbuwag siya. Tamagan sa kinig away-away. Sa 61 kagagmayng mga pakete ug usa ka medium size sachet sa gidudahang shabu nga gibanabanang mo kantidad og 800,000 pesos ang nakuha gikan kang Jerry Igot human nagpositibo ang bypass sa mga sakop sa Mandaue City Police Intelligence Branch ug Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group sa May Purok, Limoncito sa Barangay Cambaro. Duha ka semana ang gipanid-an sa kapulisan si Igot nga taga Barangay Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug subay sa inisyang investigasyon tuyo nga mobisita sa Cambaro ang dinakpan aron mo supply og droga sa dapit. Giangkon sa dinakpan nga iya ang shabu apan iyang gipasabot nga igo lang siyang gipadani ini og di siya moy tigbaligya sa wa niyang nganli nga amo. Sa diri ga-deliver na sa diri sa kwan, sa Mandaue, mga area sa Barangay Cambaro. And then we receive information nga frequently siya mo kwan diri deliver. Adi di man deliver sir, igor mo ko da sir. Sugoon mo ko sir, wa mo ko ingon na maligya ako da sir. Natakpan sabang tulo ka tawo nga nalambigit sa ginaling drogas sa Consolacion Police Station sa Barangay Pulpugan. Target sa operasyon ang 28 anyos nga si Janice Mendoza. Likip nga nasikop silang Limuel Cantago nga taga Yating Luan og Senon Kampangpangan nga taga Consolacion kinsa naat lang nagpalit og ginadring drogas. 40 kagagmayng pakete sa shabu ang nakuha sa mga dinakpan og 2,000 pesos nga halin ni ini. Ako din gipadtuan sa cooperative, gipa-verify na ako asa gid ang exact location. Kaya actually kani ilang pagpaninda is balin-balin ba. Manindas ng lugar, mo-transfer na sa pigas lugar. The same area lang gyud sa Barangay Pulpugan. Gimahaya nimo ang nahitabo, ma'am? Arayan Surote, News 5. Nikatap na sab karon sa social media ang hulagway sa juvenile treasure shark nga gibaligya sa usa ka merkado sa Dakbayan sa Mandaue. Samtang wa pa libkasa sa BFAR 7 ang Red Tide Advisory sa Dawis, Bohol. Andrea Patanya, Sugin Limi. Lain na sab nga hulagway sa pagpamaligya og iho dinhi sa Sugbo, makitaan sa Facebook account ni Elected May. Makita ang usa ka juvenile treasure shark nga gibaligya kagahapon sa hapon sa pampublikong merkado sa Magikay, Mandaue City. Sa post nakabutang nga matod sa vendor, babay ang maong treasure shark, 7 kilos ang gibugaton ug gibaligya og 120 pesos matag kilo. Gikan kuno kini sa isla sa Bantayan. Dugay nang mipaybaw ang Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 Andres Bohol
Buhos nga tungod kay ang Kapitolyo ang dunay ordinansa nga nagdili sa pagdakop, pagtinir o pagpamaligya og bisan unsang matang sa iho sa lalawigan sa Sugbo, ang mga local government units unta dungan sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ang magbantay ug manakop sa mga violators niini. Samtang nanawagan sab siya sa mga opisyales sa Lapu-Lapu ug Cebu City sa pagmugna og samang ordinansa aron makaapil na sab sila sa pagproteher sa tanang species sa iho dinhi sa Sugbo. Kay numduman nga nag-viral sab ang hulagway sa pagpamaligya og iho sa Carbon Public Market apan di mamultahan ang vendor niini subay sa provincial ordinance. Pero karon kay gusto man la buhatan og parallel nga ordinance, nindot ta siya nga development. So atong encourage ang Cebu City Council nga ipadayon nila ron nga shark free ng Tibok Cebu, including mga highly urbanized cities. Sa online message ni Vince Sanchez, ang Oceans campaigner sa Greenpeace Philippines, gipahibaw ni ini nga nagpatabang na si Konsehal Nida Cabrera sa pag-umol sa maong shark ban ordinance sa Cebu City ug nagkinaot kini nga mahinayon sabang ilang pakigtagbo sa mga opisyales sa Lapu-Lapu. Sa laing bahin, gipahibaw sa BFAR-7 nga sa labing uwahing testing nila sa kadagatan sa Dawis, Bohol, positibo gyapon kini sa red tide toxins. Busa wa pa nila gilibkas ang advisory batok sa pagkaon ug mga kinhason gikan sa maong lungsod lakip na sa Tagbilaran, Baclayon, Cortes ug Maribohok. Gikinahanglan pang moabot og tulong ngadto sa upat ka negatibong resulta sa testing ang BFAR usa nila ilibkas ang red tide advisory. Kay numduman nga daghan ang nangalanag sa Bohol human makakaon og kinhason kay nakasinati og paralytic shellfish poisoning. Mato di Bohos, di pa sila makasulti kun kanus amawagtang ang red tide toxins kay dunay higayon nga mulanat pakinig usa ka tuig samtang dunasay usara ka buwan. Hinuon pagpangagpas niini basin ug mawagtang na kini sa mosunod nga mga buwan karon nga mibalik na sab ang kainit sa panahon tungod sa El Nino. Di ba ning bloom siya pag unsit sa rainy season, no? Katong dunay mga tropical depression, mga weather disturbances. From summer ya katong pag-uwan diha naman sila gawas, no? Basin og kini karong pagbalik na pud sa ting init, basin og mo dissipated siya. May akong tanaw. Gimonitor sab sa BFAR-7 ang kadagatan sa Bugo, Medellin, Carmen Cove, Carcar, Balamban, Toledo ug Hagnaya alang sa posibleng red tide toxins apan negatibo kini. Bisan pa man sa padayong red tide advisory, gipasalig ni Bohos nga luwas rang kanon ang mga kinhason nga gipamaligya sa kamerkaduhan sa Sugbo ug sa mga restaurants kay strikto man nga gimonitor sa tagabantay dagat ug local government units ang kadagatan sa Dawis, Bohol aron pagsiguro nga way makapanginhas didto ug di makagawas ang ilang mga kinhason nga kontaminado aron ipamaligya. Gani mibalik na ang pahiyom sa mga manindahay sa carbon kay nagsugod na sabog kahalin ang ilang mga kinhason. Ilang gipasalig nga di gikan sa restricted areas ang ilang mga kinhason ug sukad masukad, wa pa gyud mireklamo ang ilang mga customers. Tuwas ra, way kurat. Kung na pa retired, ang tindira una namatay. Kaya kami man una mong kaon na, di mahalin. Andrea Patenia, News 5. Pahigayon karong hapon ang laing hearing bahin sa pagpatuman sa paghatag og tag 20,000 pesos nga calamity fund alang sa mga empleyado ug opisyal sa Dakbayan sa Sugbo. Gipapilma og affidavit ang mga kawani pagmatuod nga nagamit nila ang maong kwarta isip ayuda sa pag-igo sa kusog nga bagyo. Ray Pasaporte sa Gindimi. Human sa flag raising ceremony kaganihang buntag, giauhag ni Vice Mayor Edgar Labilla ang mga kawani sa City Hall sa pagpirma og affidavit pagmatuod nga nagamit nila sa pagpaayos sa nangagubang panimay. Human ni kuso-kuso ang bagyong Yolanda dulan duha ka tuig na ang nakalabay. Hinuon dili kini pinugsanay og kadto lang gustong mopirma. Kahinumduman nga nagatubang og kaso sa DILG ang mga opisyal sa syudad nga gipanguluhan ni Mayor Michael Rama. Human ni kiha kanila si Attorney Remiheldo Dilote. Naghangyo ta nga kung mutabang sila kay necessarily they are parties to the case nga mo execute sad sila og affidavit nga magmatuod nga ang nadawat nila gigamit gyud na nila sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga ingon na daot ginagmay og dinagko sa tong niatong bagyo. Matud ni Labilla, wa man tuod giapil sa pagkiha ang mga kawani apan dunay adverse ruling niini nga parifanan ang 20,000 pesos nga nadawat sa mga kawani. Si Henry Cabrera wa magduha-duha sa pagpirma og affidavit
Kay alang niya wa mausik ang kwarta nga iyang nadawat kay gigamit niya pagpabarog sa koral sa ilang balay nga naguba human sa bagyo. Kani siyang kwartaha amo gini nagamit nga kuan sa among balay nya plus ang labor pa sa Panday ba naman karon sa Panday living minus 500 ang per head nya plus ang ilahang pang assistant is 350 so for how many days nga gipatrabaho ang atop namo katong among koral nga nadami sad so igo-igo ra gyud namo nagamit taon ang kwarta pasalamat pa gami nga naay gini hatag namo nga amount nga among nagamit sa among infrastructure. Kung ugaling mahitabo nga parifanan ang kwarta, andam si Cabrera pagbayad niini apan duna siya'y hangyo. Ipang parifan sila so by hook or by crook ako sa taon i-priority akong family nga makakaon sa taon sila kahit na ako ko'y tulo ka college upat ka at duha ka high school nga mohangyo lang ko palitag paripanon mi sa 20,000 so kuan lang staggered payments ug mahimo pilay masubra sa akong weekly kay regular nga employee man ko pilay masubra sa akong weekly mo ni akong kuan sad ipa-minus. Nagtigom sab ang mga abogado sa mga gipangkiha alang sa hearing sa maong kaso karong hapon sa buhatan sa DILG 7. Ray Pasaporte, News 5. Lalaki nga taga Davao may kat-kat sa billboard kay nagproblema og para plite pauli sa ila. King Perez, Suginlimi. Sama og nananaw og eksena sa pelikula kining mga ususero nga nagtapok atubangan ining billboard sa may General Maximum Avenue niadtong Biyernes sa gabi. Gumikan sa usa ka lalaki nga may kat-kat niini. Kung sige na magsingkit ka daog ya. Ako sige na sama di ka manao kay pagtawag ng pulis. Di mo siya matingog sad. Full force sa mga rescue team sa paghangyo sa lalaki nga mukanaog apan wa gyud kini mopatuo. Gani dunay mga higayon nga padung nga kining muambak hangtod nga nabot si Vice Mayor Edgardo Labella. Kaya unsay imong problema dili atong istoryahan. Andam kong mutabang nimo. Gipakalma sa Vice Mayor ang lalaki, pinagi sa pagpasalig nga tabangan siya sa iyang mga problema nga mo'y hinungdan nga misaka siya sa billboard. Human sa kapin usa ka oras, nakadesider ang maong lalaki nga mukanaog. Ako sa Coast Guard, nga tabang makasakay ko sa barko. Dayon? Gibalibaran man ko. Gibalibaran ka? Ano di muli ta kasi nyo? Oo, lima na ko kadlaw kaon. Ano, kinahanglan yung gamuli sa inyo di ay. Ano man? Mingaw na ko sa kumama. Taga Panabo City sa Davao del Norte ang mong lalaki nga nagpangidaron og 18 anyos. Wa pa masayre kung nganong naabot kini sa Cebu. Matod niini nagproblema siya og para plite pauli sa ila. Maong nikatkat siya sa billboard. Nipasalig sila Belia nga tabangan ang maong lalaki. We are living in an urban metropolis. Muna nga naay mga tao nga nangasaag dinhi nga dili taon way igong kapasilungan, way igong kasumbungan nga dili taga dinhi mo nang usahay maliso gyud ang panghuna-huna. Gumikan sa itabo na siren sa Vice Mayor nga dunay kakuwang sa mga kahimanan alang sa pag-rescue sama sa net og area ladder. Tagbuon sab niya ang asosasyon nga nagduma sa mga billboards sa Dakbayan aron mapahugdan ang seguridad sa mga billboards nga di na makatkatan. Them instead of ingno na to ostracizing them, let us understand them. King Perez, News 5. Nanawagan ang DENR kang Cebu City Mayor Michael Rama sa pagsumite sa letter request alang sa plano ining pagpatangtang sa Center Island sa Pope John Paul II Avenue nga dunay 43 ka kahoy. Kahinumduman nga gipahibaw ni Rama ang maong laraw niadtong miaging semana atol sa Thanksgiving Mass sa International Eucharistic Congress Pavilion nga nahimutang kilid sa maong dalan. Suginlimi, Andrea Patenya. Sa maong laraw ni Mayor Michael Rama, tangtangon ang Center Island gikan sa eskina Panagdait padung sa eskina Tesda Flyover ug paghulip niini og removable railings. Kini maoy iyang nakitang solusyon sa nagkagrabing traffic sa dapit, hilabi na nga sunod buwan na ang Asia Pacific Economic Cooperation Summit meetings, samtang sunod tuig ang International Eucharistic Congress. Apan gipaybaw ni DENR 7 Information Officer Edilia Medo nga dugay na di ay silang nasayod kabahin sa plano ni Rama ug niadto
nitong Hunyo pa sila mipadaog suwat ngadto sa mayor nga nag-awag sa pagsumiti og letter request ngadto sa DENR sa pagpahigayon og inventory sa mga punuan sa maong dapit. Hangtod karon, wa pa sila nadawat nga suwat gikan sa mayor. Matod ni Liamedo, kinahanglan usa nilang i-assess kung pila ka punuan ang apektado sa clearing ug kung angayan kining putlon. Kinahanglan sabang usa ka barangay resolution nga mutugod sa pagputol sa kahoy ug angay usa nga magpatawag og public consultation, hilabi na nga karon palang daan, daghan na kaayong environmentalists ang misupak sa maong plano. Gani usa ka heritage preservation advocate nga si Cabino Guerrero mihimo og open letter ngadto kang Mayor Rama nga naghangyo nga di pamutlon ang mga punuan kay di kini ang sulbad sa traffic ug mas mudayeg ang international delegates sa APEC kung ilang makitaan nga puno pa sa mga kahoy ang kadalanan sa Sugbo. Diri mo sa Cebu City, nagkataas na to ang number of vehicles nga within Metro Cebu, labi na sa kining mga major streets, no, major kining roads. So unsa man implication niya kung nagkataas ato ang number of vehicles, taas tag carbon dioxide emissions. Mas madaghan pag makadaghan o makasakit, no, kanang mga lung related diseases plus kining mga heat stroke itong sa kainit. Gawa sa pagkuha og special cutting permit gikan sa DENR, kinahanglan sab nga muagi og vetting process sa Department of Public Works and Highways Secretary ang request ni Rama. Unsa may purpose sa vetting process kay aron ma-identify dito o ma-determine gyud nato kung kinahanglan ba gyud need ba gyud na atong i-remove ang mga trees while we widen the road, no. So kana siya is pronouncement ni Secretary Singson last year. Ubos sa Presidential Decree 953, ang mumando sa pagputol og mga kahoy nga way tukmang permits, mahimong mapriso sud sa 8 ka buwan ngadto sa 2 ka tuig ug multahan og 500 ngadto sa 5,000 pesos. Pahimangno sa DENR, kun putlon gyud ang maong mga punuan, musaka ang heat index sa Cebu City, hilabi na nga moderate El Nino na ang nakaapekto sa nasud karon. Andrea Patenia, News 5. Ugmang adlaw gilaumang mulingkod og balik sa munisipyo sa Dumanhog si suspended Mayor Nelson Garcia. Kini human makadawat og kopya sa DILG nga naghatag kaniya og gahom pagbalik sa pwesto. Gawa sa gihutang order gikan sa Office of the President ug karon sa DILG, andam na matud pa nga mubalik sa munisipyo si Garcia. Apan si Cebu Governor Junjun Davide wa pa gyapon makadawat sa kopya sa mga nadawat ni Garcia. Busa alang sa gobernador daw sa way gahom gihapon ang pagbalik ni Garcia, ugma kun ugaling mupugos kini sa paglingkod ug balik sa pwesto. Nganong DLG may mga taugos yun na Office of the President because ang iyang kaso ito aman sa iya mag-elevate sa Office of the President. I'm curious. I haven't seen that directive. Tulo ang patay sa managlahing insidente sa pagpamusil ni atong weekend sa dakbayan sa Talisay ug Danao. Suginlimi Ryan Sorote. Nagminatay si Maria sa dapit nga gihagbaan sa iyang bana nga si Roger Cabanete kinsa gipawanan og bala sa wa mailing tawo sa ilang motor shop sa may Beatrice Village sa barangay Poblasyon sa dakbayan sa Danao kagabi. Dead on the spot si Roger ug namatay sabang iyang helper nga si Nino Cambaya diyang gipamusil sila samtang dunay gitrabaho. Wa maapil ang laing mekaniko human nga wa kini makalihok tungod sa iyang nakitaan. Misibat dayon ang mamumuno kinsa nagtaptap sa iyang naong sakay sa usa ka motorsiklo. Wa sab gani makaresponde tungod sa kahadlok ang mga tanod sa kasigbit nga barangay hall. Nagtuwa mga silingan sa mga biktima nga gidumutan sila sa ilang nakalalis nitong Disyembre sa maging tuig. Human nila balibari ang usa ka customer nga nagpaayo og guba kaayo nga motorsiklo. Kalit tayo misod kalit ra kayo. Yagi kumailan nga naay daotang mahitabo. Katong si Juan tata nga mo ginagkalalis atong tag-iya sa motor. Then kani akong manghod ni siya kanang nakasabot ba nga kung unsay sakit sa motor nga wala naging kaayuhan. Still going among conduct sa investigation kabayan ni sa mga hitabo kung ano sa motibo ba.
Namatay sab sa tambalanan ang laing biktima sa pagbamusil nga si Giovanni Lasaga, 28 anyos o sa ka-ex-convict tungod sa kasong pagpangawat og taga Ramona 3, Barangay San Isidro. Giulo pagpusil sa wa mailing tao ang biktima samtang anasod sa motor shop sa may Nunok, Barangay Tabunok sa Dakbayan sa Talisay pasado alas 3 sa hapon niadtong Sabado. Matod sa Talisay City Police Homicide Investigator, duha ka lalaking riding in tandem ang naabot sa lugar, din ang backrider maoy namusil. Kalita kayo mga wakabot 5 seconds. Ano na, bisa mong kuan sa investigasyon ng motor, wala mi na kining na kuha nga mga kuan niya nga kanang na-involve na sa mga kuan, mga illegal nga kalukan ba. Ryan Sorote, News 5. Naputos sa kadlok ang mga residente sa usa ka sitio sa Barangay Kalahuan sa lungsod sa Minglanilla. Human sila paaraki sa wa mailhing tao. Dako ang pagduda sa mga residente nga away sa yuta ang hinungdan sa maong hitabo. Jinky Rosit, Suginlimi. Natugaw ang mga residente dinhi sa sitio Tabuan sa Barangay Kalahuan sa lungsod sa Minglanilla dihang girapido sila sa wa pa mailhing mga lalaki pasado alas 11 kagabi. Sa pagsusi sa kapulisan sa dapit, nakuha nila kining 4 ka basiyo sa 45 nga armas ug kining gibilin nga mensahe nga gipaskin sa koral ni Irene Pailden. Matud ni Irene, way kontra ang iyang pamilya, gawas nga wa siya kasayuran nga dunay illegal nga binuhatan sa ilang lugar. Kuyawan sad mi kung naabari na igwa mong tanaw wala masay tao di ka to ilahan na dito sila gihadlok. Apan ang laing residente nga si Daisel Ordinesa, hugot ang pagtuong ang hitabo posibleng dunay kalabutan sa bangi sa yuta. Sa ilang dapit, 35 ka mga mulupyo ang nagtukod sa ilang mga panimay nga iya sa dakong kompanya. Kasagaran kanila, may bati nagkakuyaw sa ilang seguridad. Dugayan na mong pamuyo nga riwa may gini nahitabo ug wala ni among kaso. Walay tao nga naay kontra nga ri. Walay tao nga naay namaligya nga rig mga illegal. Sumuwa o jud milain nga ang gulo kay naagud sila ilagod ming gisigi og pakig kuan ngadto. Ang kapulisan sa Minglanilla padayon pang nag-imbestigar sa insidente ug sa pag-ila sa responsable sa pagpaarak kagabi. Wapan na kay motibo kay gipangutana dito sa kuan ma'am. Asa area mga tao dito mas laga kuan sa motibo pa kuno anong gipabutan dito dapita. Jinky Rosit, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, aksyon!